Good morning po, good morning, good morning, good morning, maradyo na buntag. Nanabay boses mga kasyargaw, pasaylo dunay technical problem nga nahitabo. Good morning po sa tanang viewers nato karon. Good morning sa tanan, maradyo na buntag. Mga silingan nato nga probinsya. Good morning, maradyo na buntag kaninyong tanan. Ilabi na sa Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur, o sa tanan. Good morning po. Okay na po ba ang akong boses? Salamat kaninyong tanan mga kasyargaw. Salamat po. Paki-comment sa ubos mga kasyargaw kung okay na ang akong tingog karon. Salamat po. Good morning. Maradyo na buntag mga kasyargaw. Good morning sa tanan, maradyo na buntag. Salamat po sa inyong pagpainumdom nga walay boses sa akong live stream karon. Salamat po. Good morning, maradyo na buntag kaninyong tanan. Good morning po sa tanang viewers nato karon sa atong mga frontliners, healthcare workers nga padayon ng serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Maradyo na buntag po kaninyong tanan. Maradyo na buntag ang mga kasyargaw sa tanang viewers nato karon, ilabi na sa mga kalungsuran nga sakop ning atong isla sa Siargao, ang Dapa, San Isidro, San Benito, Santa Monica, Burgos del Carmen, General Luna, Socorro og Pilar. Maradyo na buntag po kaninyong tanan. Salamat po. Hello, good morning Kuya G. Gikan na Sir Valentino Alaba. Maayong buntag Kuya G. Maayong buntag mga suking tig paminaw. Gikan na Sir Takeshi Hang. Salamat sir. Good morning Kuya G. Good morning Siargao. Gikan na Charles Ken Mantilla. Salamat. Good morning, maradyo na buntag. Good morning Kuya G. Watching from Barangay Consolacion. Keep safe Siargao non. Good morning kang Sir Aldrin Glimani. Wala day boses ganina na. Good morning, pakigreet ko kay Algie Navarro nga nagsulod sa iyang birthday o nagsaulog sa iyang birthday karon sa Qatar. God bless po. Gikan na kan Sir Lucas Ibalya. Good morning Sir Henry Vicio. Salamat sir. Good morning, maradyo na buntag kanimo dina. Maayong buntag. O kang Sir Ruby Grand. Salamat sir. Good morning, maradyo na buntag. Good morning Kuya G og tanang tig paminaw. Shout out ako sa akong baby Vin nga namati watching from Katabaan, Dapa. God bless. Gikan na kang Ma'am Florami Buo. Salamat ma'am. Good morning. Okay na kayo. Gikan na kan Sir Henry Vicio. Salamat Sir Henry. Good morning kanimo din na. Good morning Kuya G watching from Barangay Santa Cruz, San Benito. Salamat. Gikan na kang Sir Aldrin Glimani. Maradyo na buntag akong family did on sa Del Carmen, Dumale, Lito. Gikan na ka Sir Rustico Fajardo, Dumale. Maradyo na buntag Siargao. Hello General Luna. Gikan na ka Sir Bengal Consistente Silvosa. Salamat sir. Good morning, maradyo na buntag. Dili ta maglangan mga kasyargao. Atong pagkasayron karon ang kahimtang sa panahon din hina sa atong nasud Pilipinas. Pinaagi na ni Alzar Aurelio sa DOST Pag-asa. Good morning Alzar. Magandang umaga sa inyo lahat. Narito ang ating weather update sa araw nito. Patuloy ang epekto ng monsoon trough sa malaking bahagi ng ating bansa. Kaya makakaasa pa rin tayo ng maulap na kalangitan na may mga pagulan sa malaking bahagi ng bansa. Samantala, meron tayong na-monitor na isang tropical depression kung saan nasa layong 1,005 kilometers west ng Northern Luzon. Hindi po ito inaasang papasok sa ating Philippine Area of Responsibility. Inaasahan po natin itong kikilos pakanluran patungo sa Vietnam. Dako na tayo sa lalabing bahagi ng bansa. Dahil sa epekto ng monsoon trough, magiging maulap ang kalangitan na may mga kalat-kalat na pagulan at thunderstorm sa Visayas, Northern Mindanao, Caraga, Davao Region at Zamboanga Peninsula. Sa lalabing bahagi ng Mindanao ay magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap ang paporin na may mga isolated na pagulan or thunderstorm. Ang ating forecast temperature sa Iloilo at Cebu ay mula 25 hanggang 30 degrees Celsius. Sa Tacloban, 26 hanggang 29 degrees Celsius. Sa Zamboanga, 24 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro, 24 hanggang 30 degrees Celsius.
at sa Davao 24 hanggang 31 degrees Celsius. Sunrise po natin maya pong 5:27 ng umaga. Sunset maya pong 6:25 ng hapon. Yan pong ating latest sa ating lagay na panahon sa araw nito. Mula sa Pag-asa, ako po si Alzar D. Aurelio. Okay na mga kasyargaw, ang latest updates nato sa kahimtang sa panahon. Pinaagi na ni Alzar Aurelio sa DOST Pag-asa. Adunay mga pag-ulan nato karon nga masin natin mga kasyargaw. Tungod na sa weather nga mga kasyargaw o ang monsoon trough mga kasyargaw nga nagbaybay din na sa atong kalangitan ibabaw sa Pilipinas mga kasyargaw. Mga latest updates gikan na mismo kang Alzar Aurelio sa DOST Pag-asa. Salamat po. Good morning, Maradyo na Buntag. Maradyo na Buntag watching from Valenzuela City, NCR. Gikan na kang Ma'am Luz Biminda Lozada. Salamat, Ma'am. Good morning, Kuya. Pabati ako sa Barangay Caridad, Pilar, Siargao Island. Gikan na kang Ma'am Malia Antepasado. Salamat, Ma'am. Good morning, Maradyo na Buntag. Samtang sa mga unang bahin sa mga balita karon, fingerling sa bangus gipahimutang sa Dapa Mariculture Park. Kagahapong adlaw mga kasyargaw, ang munisipalidad sa Dapa may pahigayon sa pagpanghimutang sa mga bangus fingerlings ngadto na sa Dapa Mariculture Park. Uban sa BFAR Caraga Regional Director nga si Nilo Selim Catada, Provincial Fisheries Director Felix Berto Tanduyan, Vice Mayor Marlon M. Coro o si SB Member Jefferson Tishorna, Municipal Agriculturist Dante Dumagtoy og Municipal Fishery Coordinator JF Nicole Dolgime. Kini kabahin na mga kasyargaw sa programa sa lokal nga pangamhanan dito na sa Dapa para na adunay mga isda o panginabuhian nga maamgo ang maong munisipalidad. Mga latest updates karon mga kasyargaw dito na sa atong munisipalidad sa Dapa. Good morning po, Maradyo na Buntag. Good morning, Sir G from PGOCSU Team Capitol. Gikan na kan Sir RV Taliman. Salamat, Sir RV. Good morning, Maradyo na Buntag. Kanimo din na. Good morning, Kuya G. Gikan na kang Ma'am Jocelyn Gagabuan. Salamat, Ma'am. Good morning, Maradyo na Buntag. Maradyo na Buntag, Kuya G. God bless. Permi, ingat po. Salamat. Gikan na kang Ma'am Tata Manazone. Salamat, Ma'am. Good morning. Samtang sa laing bahin mga kasyargaw, 5 days granular lockdown sa mga barangay sa Socorro, ipahigayon. Gipahibalo ang tanang katawhan nga ubos sa Executive Order number 29 o sa Memorandum Order number 35 Series of 2021. Gipailawom sa granular lockdown ang entero Barangay Rizal, Barangay Navarro, Barangay Tarok, ingon man ang tipik o kabahin na sa Barangay Nueva Estrella, San Roque, Sering del Pilar, Sudlon ug Honrado dito na sa Socorro. Mga kasyargaw o ang pagpailom niini sa granular lockdown mga kasyargaw nga nagsugod o magsugod mga kasyargaw Hunyo 12 o karong adlaw hangtod na sa alas 12 sa gabi sa Hunyo 16 o 5 ka adlaw nga pagpahigayon mga kasyargaw sa granular lockdown. Gidili ang pagsulod sa mga dili taga Socorro dinhi sa maong lungsod gawas kung sila adunay importante kaayo nga mga katuyuan sama sa pagresponde sa emergency o guban pang serbisyo ug tanon nga gidili ang pagtapok sa katawhan gawas sa panimalay. Gitugutan ang panagtapok sa mga tao sulod sa panimalay tali lamang sa mga nagpuyo sa maong panimalay ug walay laing tao nga masagol kanila ang mga bangko, kooperatiba o pawn shop nga magpahigayon sa mga payout gimanduan sa pagkontak sa mga benepisyaryo nga moduol sa ilang lado kung ilan na nga panahon sa pagkuha sa kwarta o dili magtapok-tapok sa usa ka lugar.
Dakpon mga kasyargaw ang mga bata og batan-on nga nag-edad 18 years old paubos nga makit-an sa kadalanan gawa sa sitwasyon nga adunay emergency kini. Adunay patuman usab nga curfew sukad sa alas 10 ang takna sa gabi hangtod na sa alas 4 sa kadlawon. Alang na sa mga batan-on nga magsuroy-suroy sa kadalanan apan dili maapektaran ang mga mananagat, trabahador ug uban pa. Dakpon ang si bisan kinsa nga makit-ang naa sa kadalanan nga walay face mask. Dugutan ang katawhan nga mogawa sa panimalay aron mo trabaho o madto sa mga bukiran o managat apan sa kondisyon nga dili mo apil sa pagtapok sa mga katawhan samtang naa sa gawas sa panimalay. Samtang gimanduan usab ang Business Processing and Licensing Office sa pagdala og sulat paibalo sa mga negosyo o kalihukan nga dili atol o nga gidili kini atol sa granular lockdown. Gikinahanglan mga kasyargaw ang kooperasyon sa mga katawhan aron mahunong ang pagkanat sa sakit nga COVID-19 sa maong lungsod sa Socorro. Mahinumduman mga kasyargaw nga niadtong niaging adlaw kalit nga misaka ang aktibong kaso sa COVID-19 sa maong munisipalidad nga gikan sa 12 or 13 o miabot kini mga kasyargaw og 28 o 17 mga kasyargaw og niabot sa confirmed cases nga 28 mga kasyargaw. Maong ang kamanduan o ang maong executive order gipakanaog ni Socorro Mayor Felizardo Galanida mga kasyargaw para na pagpugong pagkunhod mga kasyargaw sa pagkailap sa COVID-19 sa maong lungsod. 5 days mga kasyargaw nga ipailalom sa granular lockdown ang barangay Rizal, Barangay Navarro, Barangay Tarok, kabahin na sa Barangay Nueva Estrella, San Roque, Sering del Pilar, og Sudlon, lakip ang Honrado mga kasyargaw sa Socorro. Mao nga ingat mga Socorronon, ingat po kitang tanan dinala sa Bukas Grande Island. Salamat po, good morning. Maradyo na buntag kaninyong tanan. Good morning, Sir G. Pa-shoutout sa mga taga General Luna, labi na sa taga Tawin-Tawin. Gikan na kang Ma'am Mariam S. Camillan. Salamat po. Shoutout sa ako mga igsuon sa Barangay Santa Cruz, Socorro, Surigao del Norte. Keep safe everyone. Gikan na kang Ma'am Luz Biminda Lozada. Mayroon na kayo nawala, gikan na kang Ma'am Marian S. Camillan. Salamat ma'am. Good morning, Maradyo na buntag. Salamat po. May buntag. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, 326.5 million pesos nga infrastructure project sa Santa Monica giduso kang PCOO Secretary Martin Andanar. Atol sa pakigmeeting mga kasyargaw sa mga kapitanes sa mga barangay sa Santa Monica mga kasyargaw o dito na mga kasyargaw sa maong munisipalidad sa Santa Monica ning atong isla sa Siargao, giingon karon ni Presidential Communications Operations Office Secretary Martin Andanar mga kasyargaw nga andam siya o ang iyang opisina nga mutabang mga kasyargaw sa mga proyekto nga gusto sa mga opisyales o sa maong mga munisipalidad. Sumala pa ni Secretary Martin nga 15 ka infrastructure projects mga kasyargaw ang gusto nga mahitabo mga kasyargaw sa munisipalidad sa Santa Monica nga adunay kinatibuk ang kantidad nga 326.5 million pesos mga kasyargaw. Ilabi na ang pagduso ni ini sa iyang opisina aron na mapondohan mga kasyargaw kini sa Department of Public Works and Highways nga giduso ni Santa Monica Mayor Fernando Dular o Vice Mayor Arwela Dular o ang upat ni ini nahuman na mga kasyargaw. Samtang sa maong panagtigom nahitabo usab ang pagpahigayon sa pagpang-apod-apod sa mga livelihood assistance grant sa 148 nga mga individual nga beneficiaryo ni ini ingon nga parte sa paglusad sa aid and humanitarian operations nationwide kun Ahon Convergence Program dito na sa Santa Monica, Surigao
del Norte, mga kasyargaw. Mga na latest updates karon dito na sa munisipalidad sa Santa Monica. Good morning po, maradyo na buntag kaninyong tanan mga kasyargaw. Malipayong paglantaw nga doon na kang Dindo Arroyo, Santisas o kang Alvin Antok gikan ni Sir Randy Archaga Santisas. Good morning Kuya G, pa shoutout ko kay Madam Antoinette Roma Paler gikan na kan Sir Jean Ray Deguinho. Salamat po, good morning maradyo na buntag. Pakigreet Kuya G kay Almahana og Timothy watching from Buena Vista. Thanks, salamat gikan na kan Sir Lucas Ibalya. Good morning Kuya G, good morning Siargao, keep safe everyone. Salamat po, good morning maradyo na buntag kaninyong tanan. O karong adlaw di ay mga kasyargao, Independence Day mga kasyargao, ang pagsaulog sa atong kalayaan sa tibuok nasod Pilipinas mga kasyargao. Holiday po karon mga kasyargao. Kamusta ka mo? Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, pagpangbakuna sa Socorro magpadayon karong adlaw. Magpadayon karong adlaw mga kasyargao ang pagpangbakuna kontra COVID-19 dito na sa munisipalidad sa Socorro o dito na sa Socorro Municipal Gym. Ang pagpangtupok para na sa mga priority groups nga A1, A2, A3 samtang ang second dose vaccination usab ipahigayon mga kasyargao sa mga nabakunahan na sa mga vaccines nga available. Good morning po, maradyo ng buntag. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, din na sa atong programa mga kasyargao, schedule sa pagpangbakuna, diri na sa dapa, gipagawas. Padayon nga nagpasalamat ang lokal nga panggamhanan nga doon na sa mga dapanon nga interesadong magpabakuna sa COVID-19 vaccines. Maong ang LGU dapa mihimo og miorganisa og schedule para na sa COVID-19 vaccinations. Sumala pa ka ang schedule mga kasyargao nga matag Lunes ipahigayon ang vaccination dito na sa mga island barangays mga kasyargao. Samtang matag Huwebes ug Biyernes sa tanang dapan-ons mga kasyargao sa mainland dapa. Kini nga lakang karon sa lokal nga panggamhanan mihatag prioridad sa mga island barangays nga dili kaayo makatravel paingon na sa mainland dapa. Good morning, Siargao. Good morning, Kuya G. Shout out ko sa mga taga-dapa, sa mga Solis family watching from Iloilo City. God bless. Gikan na kan Sir Edwin Solis Bocado. Salamat, sir. Good morning. Maradyo na buntag kanimo din na. Salamat sa imong pagtutok din na sa atong programa. Salamat po. Good morning, maradyo na buntag. Samtang mga kasyargao, kagahapong adlaw usab mga kasyargao, may bisita usab si Assistant Secretary Victor Luis Juan Neri sa DSWD mga kasyargao, Regional Director Ramel F. Hamen sa DSWD Caraga o si Miss Lynn A. Pareña sa Division Chief sa DA Caraga o ni Secretary Martin Andanar sa Presidential Communications Office mga kasyargao o ni Assistant Secretary J.V. Arcena sa PCOO mga kasyargao. May bisita dito na sa Burgos mga kasyargao para na paghatag mga kasyargao sa mga PPEs, mga tabang nga gikinahanglan sa Burgos gikan na sa opisina ni Secretary Martin Andanar. Gitambungan usab mga kasyargao kagahapong adlaw ni Burgos Mayor Emmanuel Arcena o Vice Mayor Dominios uban sa mga sangguniang bayans, mga LGU employees o mga barangay captains o mga komunidad mga kasyargao ang pag-adto pagtambong ni Secretary Martin Andanar ilabi na sa pagpanghatag mga kasyargao sa livelihood assistance grant mga kasyargao gikan na sa Department of Social and Welfare Development mga kasyargao ug ang mga tabang mga kasyargao nga ipahimutang sa maong lungsod mga kasyargao. Mga latest updates usab dito na sa Burgos mga kasyargao. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon dinhi na sa atong programa mga kasyargao, pagpambakuna sa Burgos priority groups gihimo.
nagpahibalo kagahapong adlaw ang RHU Burgos nga nagpadayon ang ilang COVID-19 vaccination dito na sa Ecotourism Building. Kagahapong adlaw, kinialang na sa mga Burgosanong A1 healthcare workers, A2 senior citizen, ug A3 persons with comorbidities nga priority groups mga kasyargaw. Gipanawagan usab nga moadto lamang ang mga gustong magpabakuna matag Lunes hangtod na sa Biyernes alas 8 sa buntag hangtod na sa alas 5 sa hapon. Dugang pa nga ang pagbakuna dili pug sanay idyo kini nga higayon kuman nga mabakunahan. Maong gidani karon nga i-grab na ang oportunidad og i-grab samtang libre pa kini. Magtinabangay laban sa pandemya mga kasyargaw. Para na sa dugang nga kasayuran, pwede ninyong kontakon mga kasyargaw ang 0951047741 o ang 0955498323 mga kasyargaw para na sa dugang nga mga kasayuran. Good morning po mga radyo ng buntag kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin, Pilipinas Surfing Team nakabalik na sa Pilipinas. Nakabalik na sa atong nasod Pilipinas ang surfing team nga gilangkuban sa atong mga Siargao non nga surfers o kini sila karon nagpahigayon na sa 10-day mandatory quarantine dito na sa Sofitel, Manila. May abot sila human ang 36 hours nga flights gikan na sa El Salvador. Mapasalamaton karon ang Philippine Sports Commission ang mga kasyargaw sa maong mga player sa padayon nga suporta. Og nagpasalamat usab ang maong mga players sa mga katawhang misuporta kanila mga kasyargaw. Mga latest updates karon dito na mga kasyargaw sa atong mga Philippine team ilabi na sa surfing. Good morning po, Maradyo ng Buntag, mga kasyargaw. Maradyo ng Buntag po kaninyong tanan. Ilabi na sa atong mga viewers karon nga padayon ang suporta sa ato. Salamat, mga sirs, mga ma'am. Salamat po, good morning, Maradyo ng Buntag sa tanan. Samtang sa laing bahin, mga kasyargaw, sa atong balita karon, bantay dagat og paralegal training gipahigayon sa General Luna. Gipahigayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Caraga uban sa kolaborasyon sa sentro para na sa ikauunlad ng katutubong agham at teknolohiya o SICAT Incorporated og LGU General Luna ang 4-day nga deputation og paralegal trainings sa mga bantay dagat sa maong munisipalidad nga gipahigayon ni atong June 8 hangtod na kagahapong adlaw June 11, 2021. Kini nga training aron na ma-empower og mapakusog ang mga naistablisar nga mga grupo sa bantay dagat ilabi na sa management og protection sa mga marine og coastal resources sama sa enforcement sa mga lawful og healthy nga pagpangisda. Gipartisiparan usab kini sa Philippine Coast Guard General Luna og Philippine National Police General Luna uban sa Municipal Agriculture Office og Municipal Environment og Natural Resources Office personnel mga kasyargaw. Good morning, Siargao. Pa-shoutout ko sa Kanta family sa Mabini, Santa Monica, Siargao. Di ka na ka nga Rams Kalunsag. Salamat po. Good morning, Maradyo na Bundag. Good morning, Kuya G. Greet lang ko ng happy 11th anniversary, Senior Santo Niño di Kumabagon, Barangay San Isidro, Macrohon, Southern Leyte, uban sa mga pasyente ni Senior Santo Niño de Kumabagon. Mapasalamaton kami sa kaayuhan sa among mga balatian sa lawas ng mga grasya nga nadawat sa pamilya ug banpa. Salamat Kuya G. God bless always. God bless. Gikan na kan Sir Ronald Formillas Gasmin. Salamat Sir Ronald. Good morning kanimo din na Maradyaw na Buntag kanimo din na. Sir, salamat. Samtang mga kasyargaw ang atong COVID-19 updates sa tibuok Surigao del Norte.
Ang Surigao del Norte karon mga kasyargaw, adunay mga bag-ong naitalang kaso sa COVID-19 ug adunay kinatibuk-an mga kasyargaw nga mga ihap nga giluwatan mismo sa Provincial Health Office sa atong probinsya. Sumala pa sa report mga kasyargaw nga ang total confirmed cases sa atong probinsya Surigao del Norte miabot na sa 1,912. Mga kasyargaw, napulo ang new confirmed cases niini mga kasyargaw. Ang total active cases karon sa probinsya Surigao del Norte miabot na sa 353 kabuok. Ang naka-recover 1,473, samtang ang total sa mga nangamatay miabot na sa 109 mga kasyargaw. Dini na sa atong isla sa Siargao, adunay 18 nga active confirmed cases, kilangkuban sa General Luna 8, Socorro 4, Burgos 2, Pilar 2, Dapa 1, San Isidro 1. Samtang sa mainland Surigao, 129 unconfirmed cases, 42 sa Claver, 19 sa Malimuno, 11 sa Alegria, 11 sa Bacuag, 10 sa Sison, 8 sa Higakit, San Francisco 7, Tubod 7, Placer 7, Mainit 4, Taganaan 3. Samtang ang Surigao City, adunay active cases nga 206 kabuok, 90 sa Lipata, 30 sa Washington, 15 sa San Juan, 14 sa Luna, 14 sa Taft, 7 sa Rizal ug Canlanipa, 6 sa Bonifacio, 4 sa Cagnog, 3 sa Trinidad, 2 sa Quezon ug 2 sa Serna, samtang tig-usa sa Sabang, Kapalayan, Katiyasay, Balibayon, Mat-Inunok, Mapawa, Buenavista, Tugbongon, Ipil, Orok ug Anumar. Mga kasyargaw, mga kanang latest updates karon sa kaimtang sa COVID-19 sa tibuok probinsya Surigao del Norte. Samtang mga kasyargaw, sa laing bahin sa mga balita karon, 150 ka individual nakadawat na sa ilang bakuna sa General Luna. Kagahapong adlaw mga kasyargaw, June 11, 2021, kinatibok ang 150 ka individual ang nakadawat na sa first dose sa COVID-19 vaccines. Ingon nga priority groups nga A1 nga to na sa A3. Ingon nga parte sa napulo ka 10 RHU staff mga kasyargaw, nakadawat usab kini sila sa second dose sa vaccine o ang second dose nila sa napulo ka RHU staff mga kasyargaw. Kining panghitabo mga kasyargaw o pagpambakuna dili mahitabo kung wala ang partisipasyon mga kasyargaw o kooperasyon sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, Bureau of Fire Protection, Philippine National Police, DepEd representatives, LGUs ug uban pang mga departamento. Ang tanang bakuna na dawa sa RHU General Luna, ingon nga first dose shot para na mga kasyargaw sa mga A1 nga to na sa A3 priority groups mga kasyargaw. Og lauman nga magpadayon mga kasyargaw ang pagpang bakuna sa maong munisipalidad. Good morning, Kuya G. Happy Independence Day, Luzon, Visayas, Mindanao, especially Siargao Island. Yes po, Happy Independence Day karong adlaw. Agi ka na ka Sir Ronald Casmin. Salamat sir. Good morning, Maradyo na buntag, mga kasyargao. Salamat mga kasyargao. Samtang aduna tayo nakuha nga impormasyon lamang mga kasyargao nga dili na palapdon pa ang MECQ mga kasyargao sa Surigao City o guban pang kalungsuran nga anaa sa ilalom sa maong restriction o ang maong kwarantina mga kasyargao. Maong gidari ang tanan nga magbinantayon o always nga tumanon ang gikaingon pa mga kasyargao nga minimum health standards. Aban, gihulat pa lamang nato mga kasyargao ang official nga statement kabahin na naana, ilabi na sa pagpagawa sa executive orders gikan na sa probinsya Surigao del Norte. Salamat po, good morning, Maradyo na buntag, kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon mga kasyargao, COVID-19 update sa Caraga Region. Ang Caraga Region karon mga kasyargao, aduna na kinatibuk ang 17,083
ka-confirm COVID-19 cases sa tibuok nasod, sa tibuok rehiyon sa Caraga. Mga kasyargaw, 295 mga kasyargaw. Ang new confirmed active cases ni ini kaghapong adlaw, 206 ang gikaigon pa nga naka-recover. Samtang 3,567 na ang anaa gihapon sa isolation. 13,005 mga kasyargaw ang naka-recover. 511 gihapon mga kasyargaw ang nangamatay. Samtang sa Surigao City nadungagan og 5 sa Kanlanipa, 3 sa Luna, 2 sa Ipil, Rizal, Taft, tag-usa sa Kantiasay, sa Dayasan, Puktoy og sa Sabang. Samtang sa Surigao del Norte nadungagan og tig-usa ang Bakwag, Laber, Higakit, Sison og Taganaan mga kasyargaw. Mako na latest updates karon sa COVID-19 sa Caraga region mga kasyargaw. Morning Kuya G, and to all Siargaon, happy Independence Day. Salamat po, good morning. Maradyo na buntag usab kaninyong tanan. Ma'am, salamat. Samtang sa laing bahin mga kasyargaw, sa atong programa karon mga kasyargaw. Ang pagpahinumdom karon ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte mga kasyargaw nga magpabakuna na kita. Invite all our kababayans to be vaccinated at the earliest possible opportunity because this is the most, if not the only way, effective way to defeat COVID-19 pandemic. Let us all keep in mind that the vaccine will not only protect you from the virus, it will also protect your loved ones, especially the sick and elderly. Your participation in the Res Bakuna Kasangga ng Bida campaign is therefore key if we are to reopen our economy and reclaim our normal life. To the Filipino people, let me assure you that the government will continue to do its best to protect you until we overcome this health crisis together. Let us heal as one nation. Kapwa Pilipino, magpabakuna na po tayo. Okay na ang panawagan karon ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte na magpabakuna na kita ilalom sa vaccination program sa atong gobyerno. Good morning, Gov. Gikan na kang Maverick Fogoso Taripe. Salamat, Tarps. Good morning, maradyo na buntag kanimo din na. Salamat. Shout out dina na sa mga taga Espina. Salamat po, good morning, maradyo na buntag po kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin mga kasyargaw, virtual simultaneous earthquake drill sa NDRRMC malampuson nga napahigayo. Malampuson ang gipahigayong virtual simultaneous earthquake drill sa National Disaster Risk Reduction Management Council kon NDRRMC. Sumala pa kang NDRRMC spokesperson Mark Timbal nga malipayon sila nga ang nahimong resulta sa earthquake drill tungod na sa daghan ang ihap sa misanong niini. Kalabot na mga kasyargaw, gilauman ni Timbal nga pinaagi na sa maong aktibidad maandam ang publiko kung muabot man galing ang mga linog. Gilauman usab niini ang mahimo sa publiko ang mga importanteng lakang aron maluwas ang kaugalingon mga kasyargaw. Good morning po, maradyo na buntag kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin, pinakahataas nga death toll sa kalibutan na itala sa India. Nakatala ang nasod sa India sa pinakahataas nga ihap sa napatay sa tibuok kalibutan tungod na sa COVID-19 sulod lamang sa usa ka adlaw. Sumala sa report nga miabot sa 6,148 ang ihap sa mga namatay sa India sulod lamang sa usa ka adlaw. Samtang miabot na mga kasyargaw sa 359,676 ang total sa mga nangamatay
sa India. Mga na latest updates mga kasyargaw dito na sa gawas sa nasod, ilibin na sa India mga kasyargaw. Ingat po kitang tanan para dili kita mapareha sa maong nasod mga kasyargaw nga nagkulang ang oxygen, dunay daghang nangamatay, miabot na sa 300,000 kapin mga kasyargaw. Maong ingat gayud kita mga kasyargaw. Samtang ang atong COVID-19 updates sa tibuok nasod Pilipinas. Ang atong nasod Pilipinas mga kasyargaw, aduna na kinatibuk ang 1,300,300,349 ka total cases mga kasyargaw. Kagahapong adlaw nadungagan kini og 6,686 maong ang active cases karon 61,345 na, samtang ang naka-recover 1,216,497 na mga kasyargaw og 22,507 niini ang nangamatay mga kasyargaw. Mga na latest updates karon sa kaimtang sa COVID-19 sa tibuok nasod Pilipinas. Good morning sa tanan, ilabi na sa karidad non og happy birthday to Mana Glorina Aparente. More birthdays to come. Gikan na kang Ma'am Celsi Noguera Sumalino. Salamat Ma'am Celsi. Good morning Maradyo na buntag kanimo din na. Good morning Siargao. Good morning Kuya G. Happy Independence Day sa tanan. Gikan na kang Sir Ruwen Kagasalamingan. Salamat sir. Good morning Maradyo na buntag kanimo din na. Og sa tanang viewers nato karon Maradyo na buntag kaninyong tanan. Og Happy Independence Day sa tanan. Holiday po karon mga kasyargao para na sa atong mga kaigsuonan. Salamat Maradyo na buntag mga kasyargao. Salamat po kaninyong tanan, ilabi na sa inyong pagsuporta din na sa atong programa Siargao TV News. Salamat mga sir, mga ma'am. Ang tema karon sa atong Independence Day mga kasyargao, kabahin na sa pagbakod sa atong nasod Pilipinas. Salamat po. Good morning. Maradyo na buntag sa tanan. Dini na lamang kukutob mga kasyargao. Hangtod sa sunod nato nga panag-uban dini na sa itong programa Siargao TV News para napagatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran. Dini na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga, og sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, og sa tibuok kalibutan. Kininyo nagalagad sa live stream karon. Kuya G, moingon kaninyong tanan mga kasyargao. Pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamon. Good morning Siargao, good morning Pilipinas. Ingat kitang tanan. Happy Saturday po. Happy Independence Day sa tanan. Good morning. #Siargao TV. Bye-bye.